Handumanan sa kaawit. Here we go again, hurting each other for no reason, wondering why we keep repeating the same mistake. Seems the more we give. Kumusta kanyang talang na maghatag o kinabuhi ng akong sukilanon? Ingon man sa mga suking tigpaminawan, ning nabantog na kaayong tulumanon sa kahanginan, ang handumanan sa usa ka awit. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong sukilanon, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uduhan, why do we always hurt the ones we love? When it seems we finally made the breakthrough, why can't we fly between the eagle and the dove? Why do we always hurt the one we love? Sometimes it seems like the silence is between us, cut deeper than the meanest words, feel colder than the night. Every time I feel as though I'm finally gonna leave, it seems as though I just can't breathe through without you in my life. Whoa. Why do we always hurt the ones we love? Why? Just when it seems we finally made the breakthrough, why can't we fly between the eagle and the dove? Why do we always hurt the ones we love? When you cry, I feel as though the tears are falling from my eyes. Why do we do this to each other? There's so much we could be proud of, so many dreams that we've shared. I hate to think where I'd be without you standing here. Tell me why do we hurt the ones we love? Why? When we finally made the breakthrough, why can't we fly between the eagle and the dove? Why do we always hurt the ones we love? Oh, why can't we fly between the eagle and the dove? Why do we always hurt the ones we love? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Magkinig sa kababae nga taga Baugo, Talamban, Cebu. Hanggang sa magsasampo, nagdasangan nga, milit. Hi, tita. Oh, Milet, ikaw man gudi ay ni. Oh, usa man ang imong gida. Nag-date si Mama og lasagna, o gusto siya nga makatilawbo. Mao nga, gihatag ko kamo dinhi sa inyo. Salamat ha. Dali, sud. Thanks, tita. Labing siguro, ganahan sa si Ed ini. Iya man yung paborito. Wa man si Edin sa bahay. Nilakaw man to. Asa man kuno siya? Wa man siya magsulti. Abi man gani na ko og kamoy nagkuyog. Wa di ay siya mananghid nimo. Oh. Milet,
Taod-taod ka na yung nagpaabot. Alauna pa sa hapon. Mag-alas 7 na lang sa kagabion. Wa pa yun sa ed. Uwasap siya mo reply sa akong mga text, tita. Ay, naunsa man yung tawhana, uy. Kung dili minyo unon, wa maglaag-laag nga wa magpahibaw nimo. Kung asa siya paingon. Nagtagbaw tingali siyang pagkaulitaw, mientras wa pa mahikot. Mausad tingali. Milit. Anak sa atong mga kamot nga mga babae ang mamahimong kapalaran sa atong kaminyoon. Kauban sa lalaki nga atong pilion. O gipili na nga mahimo natong kapika sa kinabuhi. Tita, Patasan ang bisi sa pasensya. Mao ka na labing importante sa usa ka kaminyoon. salamat sa ideya, tita. Mahal ti ka. Nasayot ka jud ni anak. Nalipay gani kayo ko nga naka-decide na mong duha nga magminyo. Kay wife material ka gyud. Swerte ang akong anak nimo. Tita, Gikan karon. Mama na ang itawag nimo nako. Minyuno na gud mo si Ed. Dili na tita, ha? Okay? okay, ma. Mama na mo ako itawag nimo. Salamat. Nga nung ano pa magiging sa opisina? Huwag ka lang magpaabot na kung sa inyo. Gihatan talaga og lunch, pero makasaw ta. Milit, minyuunan pa lang ta. Dili pati ka asawa. Give me a break. Patagpawa na ako sa akong pagkagawas nun. Unya na ka na imong tulumanon isip akong asawa. Human sa itong kasal. Sige. Kung mo imong gusto. Sorry ha. Karon na lang. Niya naman gid ko. Nagadaan naman ko sa itong pagkaon. Nagasabot na kami sa akong mga office mates. Nga mga unsigawas. Pauli na lang. Dadalo na balik ka ng gidani mong pagkaon. Ano man ka mo reply sa akong mga text kahapon? Naibaw na ako nga dito ka sa bahay. Nagkasulti na kami sa mama. May explain ako ni mama. Kung gusto ka, ato na niya pangutana. I-text siya kung diin ko. Kapag igbalik-balik ko eh. Sista, ayaw paghilak, uy. Gisakitan lang ko sa kalit kakausapan kaya gipakita. Nawa na ang sweetness nako. Bitter na karon? Oo. Oh, pwes. Obserbahin. Pagsusi. Ununsa o nga ano. Mintras wa pa mo makasal, sista. Kay tingalig nagmata kalag morning. Kinsa na? Si Papa mo kini. Gawas ulit niya. May delivery ka. Delivery? Unsa ba na pa? Oh, bouquet of flowers? Wow! Kaong mo trabaho? Gibahasa ko ng card. O gikan kangin. Dang hilabot ka pa? Naniguro lang. Di ko gusto nga may dawaton ka pang admirers. Binyuno na gud ka mo si Ed. Likay na gyud sa mga lalaki. Nasayod ko ni Ana pa. Si Ed na kanang nanawag. Nagkasiguro na ko niya na. Siya gid pa. Ako na siya tubagon ha. Hello? Pasensya na ka. Medyo init ang akong sa dihang yato ka sa office. Okay ra, nakasapot ko. Nakagusto ka ba sa flowers nga akong gipada? Natural. Ug ka siguro kung mahal kayo ang mga puwak. Ngano ni gasto ka pa man? Gitagana mo na lang unta to. Puno sa kalastuhan sa umaabot ang kasal. Well prepared ang atong kasal. Buwan na lang gani pabuton. Ed, gusto kong upa na ang maong adlaw. Excited na kaayo ko. Likewise. I love you. I love you most, Ed.
Nakasiguro ka na bang wa ka na'y nalimtan? Nahurot mo na og pamalit ang imong mga kikinahanglan? Yes, ma. No. Ma? Ngano? Dali na, manakaw na ta. Mamaya na ta din sa mall. Si Ed. Siya ka na may kaubang babae. Sudi anang kananan. Naghilak ang maong babae. Dali na, mamaya na ta din milit. Tingaring mag-iskandalo ka. No, dili ko ka na buhaton, ma. Dili. Tana, ma. Kalain sa kong gibati. May kaubang babae si Edsus sa usa ka kananan dito sa mall. Klaro na mo silang nakita. Tungod kay glass ang maong kananan. Ug naghilak ang maong babae. Si puti pa sa puti ni. Unsa? Oh, may text message ko. Tingalig si Ed ang nag-text. Mas maayo kung siya kini. Aron ako siya mapagutana. Kasahon ko. Oh. Hi. This is Lynn. Can we talk? It's important. I'm Ed's other girlfriend. Oh. Dili. Salamat nga nakikita ka din ako. Abi ko pag isnab niya mga akong invitation. Si Ed ba may naghatag kanimo sa akong number? No. Dili. Sikreto kong gikuha ang imong number sa iyong cellphone. Sa diyan nakatuog siya sa akong apartment. Oh. Nidaog ka. Tungod kay nakipuwag na siya na ako. Tungod kay mas ikaw ang iyang gipili. Tungod kay magminyo na ko na mo. O ikaw ang iyang gimahal. Natinsa lang ko na siya na ako. Oh. Congratulations. Nganong gisulti mo kining nako? Mablos ko. Og si Ed ang amahan. Mabdos ka? Yes. Mablos ko. Gisultihan ko na siya sa akong kahintang. Apan desidido na siya mulikay na ko tungod nimo. Gisagpa ko nimo. May naong ka pang niatubang nako. Human sa tanan mong gibuhat. Ang sibot mo ipasabot. Magbuwag ka. Wa na'y kasal nga mahitabo. Dili ko masugot. Mahal ti ka. Magpakasal ta. Kung mahal pa ko nimo, dili ko nimo pasakitan. Dili ka magpatintal sa lain. Oh. Ang umaabot kay dahan sa imong anak mo ipakasti. Dili ako. Di na ko nimo. Di na ko. Seems the more we give, the more we're disillusioned. Baby, what is Wa gyud kasal nga nahitabo. Tungod kay di naman gyud ko. Nagpakiluoy ang pamilya ni Ed ug si Ed mismo. Tungod kay nakagasto na sila. Naluoy ko si ang parents, ilapin na siyang mama, kay pinangga kaayo ko. Pero di na ako makahimo sa pagpakasal sa usa ka lalaki, nga ni kaming pagsalig, dili ko na ikahatag. Sakit, apan pilit ko kining gidawat. Ini magtatampo, milit. why do we